Maayong buntag sa atong tanan, sa mga kaigsuonan ko diha sa kang Kristo. Ang kini akong basahon karon mga kaigsuonan, nahitabo na ni sa atong karon sa atong nasod, ug timailhan gid ni nga hapit na ta niya na ta sa end of time, sa hapit na mobalik ang Ginoo. So nakabutang diri sa 2 Timothy 3:4. 2 Timothy 3:4. Nakasulat diri mga kaigsuonan. Apan sabta kini nga unya sa kaulayhi ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kay ang mga tao unya mga mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diosnon, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot nga nagahigugma sa kalipayan inay sa Dios unta hinuon. So tan-awa mga klaro kay no, unsay nahitabo ron sa atong nasod. Ang atong mga leader tan-awa mga hambugiro, mahigugmaon sa kwarta, unsa pa, mga bakakon, naa na tanan, nakita na nato tanan diri sa 2 Timothy 3:4. Naa na gyud. So tan-awa ang atong nasod karon, nagkagubot og maayo. So mauna ni ang giingon diri sa Biblia sa 2 Timothy 3:4. So nahitabo na gyud mga kaigsuonan ko. So mauna nga kita karon mag-andam ta sa tong kaugalingon, dili man siguro lisod ang pagpangayog pasaylos Ginoo, dili lisod ang pagbag-o sa atong kinabuhi. Magbantay daw ta niining mga tawhana, kay manaka ra ni og mga balay kay bangdani. So klaro na kayo mga igsuon, ang balaod nato ron wala na, ikuan na nila, sila na ang hawod, sila na ang nagkuan tanan, ang atong mga leader, mga hambugero, mga naong og kwarta, mga bakakon. So naa na gid tanan mga kaigsuonan. So ang ato niini magampo ta sa Ginoo nga dili ta maipareha kanila kung magbago na ka sa itong kaugalingon. So mao lang siguro to mga kaigsuonan no, kung akong i-share sa inyo nining buntaga, kung maayong buntag na tong tanan, o labi na naon ta kanunay ang Ginoo kanato ug sa atong pamilya. Daghang salamat ug maayong buntag.